ninang grabe katihik, inig ka Pasko, dayog atik-atik. Kung pangayuan o pinaskuhan, mudayon rag ingon unya na lang. Iyang ninong ug ang ninang tihik kaayo, kung pangayuan ug aginaldo. Dito sa balay iyang giadto, gihatagan rag 5. Naalakan si sa pamasahi, kay tag 20 ang pliti. Unya hatagan ra siyag 5, gipaamin pa siyag 10. Iyang ninong ug ang ninang kay ni pasalig, unya puno sa bagong tuig. Wa na siya nangayog pinaskuhan sa iyang ninong ug ninang. Naalakan si sa pamasahi, kay tag 20 ang pliti. Unya hatagan ra siyag 5, gipaamin pa siyag 10. Iyang ninong ug ang ninang kay ni pasalig, unya puno sa bagong tuig. Wa na siya nangayog pinaskuhan, wa siya ni balik kay kuno mga tihik. Iyang ninong ug ninang, bahala na kuno ug wa siya'y regalo, kaysa hatagag 5.